Sa ngalan sa atong Dios nga labing gamhanan, ug sa ngalan sa iglesia ang lawas ni Kristo, nga natukod ni adtong higayon dinhi sa Pilipinas ni adtong March 17, 1966, founded by Jesus Christ, organized by Apostol Lucilo Gakasan Minyosa, mala ni Apostol Bonifacio Limosnero Ocol. Mga igsoon, so walay paglangan-langan, akong itunol akong dakong pagtahod ug pagyukbo sa tanan nga mga ministro ug membro sa iglesia ang lawas ni Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan ug sa tanan nga mga Kristiyanos nga makadungog niini nga mga mensahe pinasikad sa balaang kasulatan. Unang pangutana mga kaigsuonan, unsa man ang atong tema? Ang atong tema niining takna sa kagabion mga kaigsuonan, mao kining giingon mga igsuon nga si Kristo mao ang amahan nga walay katapusan. Mga igsuon, unang pangutana, pila gayud ang atong tuuhan ug ilhon nga amahan? Atong patubagon ang balaang kasulatan pinaagi sa pulong ni Apostol San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9 nga nagpamatuod. O kinahanglan nga walay bisan kinsang tao dinhi sa yuta nga inyong pagatawgon nga inyong amahan. Kay kamo adunay usa lamang ka amahan nga anaa sa langit. Usa lamang mga kaigsuonan, nag-ingon siya, usa lamang ang amahan nga tuwa sa langit. Ang pangutana, ikaduhang pangutana, ang Dios ba lamang ang atong tuuhan ug ilhon nga amahan? Mga kaigsuonan, nagpamatuod na usab ug atong pagapamatud-an sumala sa 1 Korinto Kapitulo 8 versikulo 6 nagaingon, apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios, ang amahan nga ginikanan sa tanang mga butang, ug nga alang kang kinsa kita nagalungtad, ug usa lamang ka Ginoo. Usa ka Ginoo si Hesukristo, pinaagi kang kinsa nagalungtad kita ug ang tanang mga butang. So unsa day mga igsoon? Unsa day gipamatuod sa balaang kasulatan? Mga igsoon, ang Dios lamang ang tuuhan ug ilhon nga amahan. Apan ang Ginoo, adunay usa-usab ka Ginoo nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, si Kristo ba ang Dios nga gamhanan ug amahan nga walay katapusan? Mga kaigsuonan, gipamatud-an kini siya sa Isaias sa Kapitulo 9 versikulo 6 nagpamatuod mga igsuon, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato nga usa ka anak nga lalaki, gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungang magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdayet. Take note, kining bataa nga matao, ang tawag niya amahan nga walay katapusan. So klaro nga kung kinsa kadtong matao magigsuon, mao ang pagatawgon nga amahan nga walay katapusan. Gipamatud-an sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6 nga si Kristo mao ang Dios nga amahan ug amahan nga walay katapusan mga igsoon. Ang pangutana, ang tug-anan ba lamang ni Kristo ang makaila kung kinsa ang amahan? Mga kaigsuonan, atong papamatud-on ang balaang kasulatan kung tinuod ba nga
tug-anan lamang ni Kristo ang makaila kung kinsa ang amahan. Atong basahon mga igsoon. Lucas kapitulo 10 versikulo 22. Og kini nagakanayon maigsoon nga nag-ingon, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Og walay nakaila si kinsa ang anak gawas sa amahan. Og si kinsa ang amahan gawas sa anak. Og kaniya kang kinsa igakahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. So unsa day mga kaigsunan, unsa gipamatuod sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 22 mga kaigsunan, ang tug-anan lamang ni Kristo mao lamang ang makaila kung kinsa kining giingon og amahan. Ang pangutana na usab, kinsa man ang gitug-anan ni Kristo nga amahan sa mga katawhan. Mga kaigsunan, kinsa man ang gitug-an ni Kristo. Atong pamatud-on na usab ang balaang kasulatan ug atong patubagon kining sinulat ni Apostol San Juan kapitulo 8 bersikulo 19, 24 ug 28. Atong basahon tagsa-tagsa. 19 sa Juan kapitulo 8. Nagaingon, busa nangutana sila kaniya, hain man ang imong amahan? Nga mao ang nagpadala kanako. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, kamo nakaila kanako, wala makaila kanako o sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab kamo unta sa akong amahan. Atong basahong 24. Busa giingnan ko na kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong sala, gawas kon mutuo kamo nga ako mao siya. Sa ato pa buti pasabot, nagpamatuod si Ginoong Hesukristo niini nga siya mao ang namulong sa Isayas kapitulo 9 bersikulo 6. Og nagaingon usab sa 28, busa kinsa nag-ingon? Si Jesus miingon, sa diha nga maisa na ninyo ang anak sa tao, sa diha nga maisa na ninyo ang anak sa tao, nan inyong may baluan nga ako mao siya, og nga wala ako'y ginabuhat sa kinaugalingon kong pagbulutan, hinunua nagasulti ako sa ingon sumala sa gitudlo kanako sa amahan. So unsa day ka pamatuod mga kaigsuonan ni Ginoong Hesukristo sa maong pagpangutana kung gitug-an ba niya nga siya mao ang amahan sa tanang mga katawhan? Gipamatud-an niya nga nagaingon, kung maisa na ninyo ang anak sa Dios, nan kinahanglan may baluan ninyo nga ako mao siya, og nga wala ako'y ginabuhat nga sa kinaugalingon nga pagbulutan, kundili nagasulti siya sumala sa gitudlo gayud kaniya sa amahan. So gipamatud-an kana mga kaigsuunan. Ang sunod mga kaigsuunan nga pangutana, kinsa man ang amahan nga gitug-anan ni Kristo sa iyang mga tinun-an? Mga kaigsuunan, atong basahon ang balaang kasulatan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 10. Mga kaigsuunan, nagaingon, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan? O nga ang amahan ania kanako? Ang mga puno nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang magahimo sa iyang mga buhat. So unsa day mga kaigsunan, kinsa day ang amahan nga gitug-an ni Kristo sa mga tinun-an? Siya ra mismo. Siya ra mismo, mga kaigsunan, ang gitug-an niya sa iyang mga tinun-an nga siya
mao di ay ang amahan. Ang pangutanan usab nganuman nga nakakita nganuman nga ang nakakita kang lang kang Kristo mao lamang ang nakakita sa amahan. Mga kaigsuonan, sumala sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30 nagaingon, ako og ang akong amahan usara. Mao nagiingon ni Ginoong si Kristo. Tungod kay si Kristo og ang amahan mao lamang o sila usara. Mo kanay hinungdan mga kaigsuonan. Ang pangutana, kinsa man ang usa ka Dios ug amahan nga anaa ibabaw sa tanan? Kinsa man ang usa ka Dios ug amahan nga anaa ibabaw sa tanan? Mga kaigsuonan, atong basahon, papamatud-on nato kining gisulat sa ni Apostol San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Taga-Efeso kapitulo 4 bersikulo 6 nagaingon, usa ka Dios ug amahan natong tanan nga anaa ibabaw sa tanan ug anaa sa tanan ug sulod sa tanan. Sa 7, apan ang grasya gihatag ngadto sa matag usa sumala sa sukod sa gasa gikan kang Kristo. So unsa day mga kaigsuonan? Kinsa day ang usa ka Dios ug amahan nga walay katapusan nga anaa ibabaw sa tanan? Maigsuon si Kristo. Gipamatud-an pagayod kana sa laing sitas sa balaang kasulatan sumala sa sinulat ni Apostol San Pablo ngadto sa mga taga Roma kapitulo 9 bersikulo 5 nagapamatuod na ila ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Si Kristo ang amahan ang ibabaw, amahan nga anaa ibabaw sa tanan. Nagpamatuod pagyud ang laisitas sa balaang kasulatan sa Kolosas sa sinulat ni Apostol San Pablo sa taga Kolosas ni adtong kapitulo 3 or chapter 3 sa bersikulo 11 nagaingon, niini dili ang Gresyahanon o Hudiyo may sirkonsisyon o walay sirkonsisyon, luog sityanhon, ulipon og taong gawas, kundili si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Katapusan mga kaigsuonan, Juan kapitulo 10 bersikulo 34 ngadto sa 38. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, dili ba naisulat man kini sa inyong kasuguan? Ako nag-ingon mga Dios kamo? Kung iya man ganing ginganlan og mga Dios kadtong magisultihan sa pulong sa Dios ug dili arang mabungkag ang kasulatan, ingnon ba di ay ninyo ako ang gididikar sa amahan ug gipadala niya nganhi sa kalibutan? Ikaw nagpasipala tungod lang kay nag-ingon ako, anak ako sa Dios. Kung ang akong gipamuhat dili man mabuhat sa akong amahan, nan ayaw kamo pagtuo kanako. Apan kung mao kini, nan bisan kung dili kamo motuo kanako, tuuhin ninyo ang mga buhat aron ako mahibalo ug makasabot nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Unsay gipasabot ni Ginoong Kristo? Nagaingon siya dinhi sa 38, nagaingon siya, aron kamo mahibalo ug makasabot nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. So, unsa daay maigsuon? Si Kristo di ay ang amahan nga walay katapusan. Kinsa man ang amahan
Oh, si Kristo di ay ang amahan, mga kaigsuunan, si Kristo. Gipamatud-an niining maong sitas dinhi sa balaang kasulatan. Apan ang pangutana, mga kaigsuunan, kay siyaman mga kaigsuunan, ang amahan nga anaa kaniya o ang amahan anaa usab kaniya. Ang pangutana na usab, kinsa man ang amahan sa dili mudawat sa kang Kristo? Kinsa man, mga kaigsuunan, sumala sa Juan kapitulo 8 versikulo 42 ngadto sa 44 nag-ingon. Juan kapitulo 8 versikulo 42 ngadto sa 44 nag-ingon. Si Jesus mitubag kanila, kun ang Dios mao pa ang inyong amahan, higugmaon unta ninyo ako, kay migula og mianhi man ako gikan sa Dios. Ako wala mo anhi sa akong kinaugalingong pagbulutan, kundili siya mao ang nagpadala kanako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan, tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong pulong. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man og ang amahan sa mga bakak. Unsa day mga kaigsunan, kinsa di ay ang amahan sa dili mudawat ni Ginoong Hesukristo? Ang ilang amahan mao ang yawa. Daghang salamat, maayong gabi kaninyong tanan.